Pasko sa kalipay, ang kagulanan ka. Ato lang Kasora. Ay, darga-darga yung awit sa malipayong lugar. Isinggit ang kalipay gudya kay Pasko karon sa pagmaya. Wanon ta ang mga kayugon. Tingnan mga girls. Katahan ta mo. Ina yun. Ang mga kayugon. Isalig tangwa na mga kayugon. Isalig at ang pagkagon. Ang pagpasaylong mao'y angay buhaton ta. Adlaw sa mga ata sa kalipay. Tara ba, tara mo. Gusto mo na kaweton yun naman. Salipay. Tuyog ilaw Shout out girls. sa malipayong lugar. Singitang Samad ka ka. kay Pasko karon sa pagmaya. Karoon sa pagmayan. Hindi ko ni Pisky na ang buhag. Tanaw niya kuno ako aksyon kuno tanaw ko gini. Wala pa, we. Ah, Gege. Salamat. Ang kuya